Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang espesyal. Pet owner dito sa Italy gipamulta kay gitudluan ang iyang iro nga maglabay basura sa daan. Maayos ang pagkatudlo. Sa istorya nini atong kuhaon si katropang Raybox. Usa ka lalaki sa Catania, Italy ang gipamulta human madiskubre nga gitunan niya ang iyang iro sa paglabay sa basura sa dili otorisadong lugar aron malikayan ang trash fees. Nakita bitaw sa CCTV mga katropa ang iro nga nagdaog plastic bag giampo sa kilid sa dalan dayon mibalik sa balay. Gisusi sa kapulisan ng video ug nakita gyud kagituyo ang binuhatan sa maong hayop. Giingon sa lokal nga otoridad nga dili rason ang pagka madiskarte aron malikayan ang balaod. Dito sa Italia, ang legal nga disposal sa basura magkabayad gyud og multa gikan sa 88,000 pesos hangtod kini sa 1.6 million pesos. Bisan walay balaod batok sa mga irong naglabay apan gipamulta gihapon ang tag-iya niini tungod sa intensyon nga tinuyuan. Hala nakaton yung iro no nakaton pero sakpan. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga ikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si misis magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klabuwas ka kama sa yes to health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express Balita.